Trending karon mga kaposo sa social media. Kini usa ka lugar nga murad daw og naa sa gawas sa nasod. Ito mga ito. Kini tungod kay ang ilang mala habit inspired og Bali, Indonesia nga konsepto og ang mga lugar gidagsa na usab sa mga bisita nga kunuhay na sa abroad. Wow, tan-aon ta og ato kining suruyon mga kapuso. Pinaagi ni ining report. The Habit. Ug ambiance sa Bali, Indonesia. Kini ang tema ning usa ka lugar dinhi sa Barangay Lusaran, Dakbayan sa Sugbo. Pagsud pa lang dinhi, dayag na kaayo ang ka-perfect sa lugar. Swak kini alang sa mga mahiligon sa mga tema ug syempre mag-picture taking. Sa entrance fee nga 50 pesos, mamahimo na nimong ma-enjoy ang mga picture spots sama sa bird's nest. Kining dako nga circle diin kita ang maanindot nga view. Mga balay sa The Habit, ug table for two, ug daghan pa. Matod sa tag-iya nga usa ka flight attendant, namugna niya kining maong konsepto tungod kay mahiligon siya mo biyahe ug gusto niyang dad-un dinhi ang iyang maanindot nga mga kasinatian. Gihimo una nila kining vacation place kaniadto apan karon ila na kining gibuksan sa publiko. I've been traveling a lot, so I can see this one. I saw the one in Mata-Mata in New Zealand, so I like that one. So, and then I saw this area sa ako ng Yaya, belongs to my Yaya. Unused space nila, clutter nila before, so amo lang gi-utilize. Wala pa kininahuman, apan gidagsa na sa mga Sugboanon. Instagrammable kaayo ang lugar, mao nga wala og tulo ang pag-picture taking dinhi. Bukas kini matag adlaw. Nindot gid kayo siya. Maski layo siya, it's worth the distance good. Especially yung mga designs is new good siya compared to other resorts. Kanang nindot siya ambience, then me as a millennials kanang ni siya kay for Instagram, kanang for social media. Gikan sa alas 8 sa buntag hangtod na sa alas 5 sa hapon. Uban ni Demi Hernani, Cecil Kibod Castro, Balitang Bisdak.